libag si Berna, libag to. Sige. Dito ka agi kay to sa luyo kay. Bidsuhi siya dito sa luyo ha. Sige. Dito sa luyo ka. Tulong ka dai. Bidsuhi ko. Luyo ka agi ka. Hoy! Buang bataan ang libada diri. Ana! Nagkikata na kuwan na ba? Traktor! Ikot na! Basaan na ko yun nun!